Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends, kininausab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. And I'm sure nga naghuwat mo nini, kining bag-o na sad nato nga suwat tampo nga tagaan nato og kinabuhi nga pinada sa usa sa ato mga subscribers sa ato ang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Sa mga kaigsunan nato diha nga nagtanaw lang pero wa pa ka-subscribe, if you wanna help nga mo-grow nga tong channel, please click the subscribe button o ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga itong idalit kaninyo. Sa mga nangita sad sa mga daan na itong mga istorya, well, makita na ninyo karon tuod sa ato ang laing nga page. Inighuman nyo og paminaw diri. Dito sad sa Katabi with Ate Gems. Subscribe and click the notification button too. And of course, sa itong mga kaigsunan diha nga nagtanaw karon, unya nag-message, nag-comment sa last video nga magpa-shoutout at ang inyong shoutout karon taod. And sa sunod nga sa video, just comment your name, yan, and address para mabasa nako after sa tuang video. Okay? So kung padasa mo sa inyong kagalingong suwat, pwede na ninyong buhaton pinagi sa pag-send niya na sa tuang email ad sa papajoesuperb@gmail.com or might as well check the video description below para makuha gid niyo ang kompletong address sa tuang email ad. So, dito maglangay og aniya na ang suwatampo ni Nika nga naguluhan og kalbaryo ni Nili. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Mga istorya sa kinabuhi sa atong mga kaigsuonan nga naghatag og inspirasyon, leksyon ug gugma diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo sa tanan nga nagtan-aw karon sa imong YouTube channel. Tawagan lang ko sa pangan nga Nika. Kung nakapaminaw mo sa story nga naguluhan og mga kanta ni Ani, ako dito ang nagsuwat niadto. Si Mama Ani manggod kay elementary ra siya kutob na kaskoyla. Unya bisan og makamao pa gihapon siya mosuwat, pero matud pa niya murag di niya makaya og suwat. Kay paminaw niya nakalimot na siya unsaon pagsuwat. Halos tibok niya kinabuhi naanam lang gud siya sa uma. Silang duha sa kong amahan, si Papa Romeo. Ang unang plano unta gyud nako kay akong kaagi nga akong isuwat, pero ambot ba unsay nasud nako sa akong nahuna nga kang Mama Ani man ang akong nasuwat. Mao ni hinungdan nga ningon ko nga naay part 2 kay paningkamutan nako nga ma-focus nako or napud nako sa akong istorya nga inyo madunggan karon ug hinaot pa nga malingaw ra mo unta ug do na pud moy makutluan nga pagtulunan nining akong istorya. Gamay pa lang kong bata, mo'y ako namatan nga pirmi kong bunalan sa ako ang mama. Dili si Mama Ani ha, kay di man siya ang tinuod na akong inahan. Ang akong gipasabot maogyod ang akong inahan nga naglugwa na ako ning kalibutan na, si Nanay Sita. Sila si Nanay Sita ug Papa Romeo ang akong namatan nga mo'y akong mga ginikanan. Mao na po'y akong namatan ang pamilya nga way kalinaw. Wala pa ko'y nasabtan niadto kay gamay pa ko. Wa ko'y kalibutan nga nung magsigis lag-away sila si Nanay Sita ug Papa Romeo, Papa Joe. Sa tunga silang away, mo walk out si Papa Romeo unya wa na siya sa among balay. Ako'y pahimungtan ni Nanay Sita, iya ray kong suguon sa mga buhatunon sa balay unya og di ko kamao iya kong bunalan og taman. Sama na lang sa iya kong suguon og haling sa mga buhan gamit ang kahoy ug mga sugnod unya kung di na ko mapasiga. Iya kong bunalan sa kahoy para sa sugnod. Magul kayo ko og ting-uwan unya basa-basa ang kahoy kay dugay kayo musiga. Maghilak-hilak na ko sa kahapdo sa kong mga mata sa sigig huyop sa hinaling. Kaya nigtanaw sa kong nanay nga wa pa ko kapasiga kuhaon ang usa ka sugnod nga nagbagana og gamay dayon mo'y ibunal diri kanako. Magsigit ko sa kasakit kay mapaso man ko. Kay nisugo na gud og baga ang kahoy. Unya, mao'y muda itol sa kong panit. Dilisab ko makaingon nga di ko mahal sa kong inahan kay inighuwas na siyang kasuko labi na og mauli na sa balay si Papa Romeo kay iya day kong duulon unya pailison og sinina kay basa kuno kayo ko sa singot.
Kisa di paningto na nang gipuspusan ka og murag halas, unya pakanon dayon kaniya. Mayo-ayo din siya nako. Nisamot ang kasuko ni Nanay Sita diyang usa ka away nila ni Papa Romeo nilakaw kini og wa na gyud mo balik pa. Mao na layang nabalitaan nga si Papa Romeo tuwa na sa laing mga kamot. Nakigpuyo sa laing babay nga ang pangan kay si Ani. Usa ka adlaw niadto ni uli si Nanay Sita sa amo nga naghilak. Nika, apasa dito si Romeo kaw. Silahang Abel, sugo pa niya nako. Si Abel mao ang amahan ni Ani. Si Abel mao ang suki sa uling sa pamilya nila ni Papa Romeo. Nakaibaw ko asa ilang balay kay narami so sa kabaryo. Mao nga ako ning giadto. Ug tuod man ako naabtan si Papa Romeo sa ilang balay ni Noy Abel nga nagtakos og uling. Pa Romeo, papuliong kuno kang nanay sa ato Matud pa, nako niya. Ay di ko muli ito ni ka kay ngilagig batasan ni mong inahan. Tubag pa ni Papa Romeo. Unya kung di ka muli pa, ako na po'y pahimungtan ni Nanay Sita, ako na sa iyang bunalan. Nakita nung kabalaka sa mga mata ni Papa Romeo. Naluoy na kay ko ni Monica. Pero gikasubo ko nga, di nagyo ko mabalik dito bisa kung saon pa. Mo nga, ikaw, dako naman ka. 13 anyos naman ka, kadumdum ang kag-asa imong tinuod nga, Papa, may pamuadto ka niya. Bihain na imong inahan, nga palahubog o kusog kay mamunal. Nakalimot kong sulti nga, di na ko tinudamahan si Papa Romeo. Kapuyo lang siya ni Nanay Sita. Ug ang akong amahan, tua sa laing lungsod. Wa pa mi nagkita. Pero base sa akong mga nadunggan, dato kuno ang akong tinuod nga amahan. Wala ko'y mahimo kay di man mauban si Papa Romeo. Nipauli ko sa mong balay, unya pagkakita ni nanay nga wa na ko nadala. Ang iyang gipakuha nako ni kuha din kinigbunal. Ug latigo sa kabayo nga iyang giandam permi nako. Di na ko makaya ang lain pang bunal na pud. Wa pa gani na ayo nga akong labhag sa last niyang pagbunal nako, iya na pud kong usban. Ang akong gibuhat, nidagan ko palayo pero nigukod si nanay nako nga nagdala gyapon sa iyahang latigo. Sige og dagan kay hadlo kay ko sa iyahang pagdagan nga maapsan ko. Naghilak na kong taman. Niya itong panahon na samtang way tumong asa ko paingon. Ako ninumduman nagingon ni Papa Romeo nga padtuon ko niya sa tinuod na akong amahan. Sumoto Papa John nisakay kog bus padung sa pikas lungsod. Pero diyang nakabantay ang konduktor na ako, iya kong gipaninglan og plete. Pero ako'y kwartay kahatag. Naghilak na og taman og napakiluoy nga pasakyo na lang ko niya bahalag magbarug ko. Isog yapon ang konduktor kay iya jud kong panaugon. Hangtod nga usa ka babae ang nasuko og ikasab-an ng konduktor. Ako'y plitian ng bata. Dali day, linggo diri. Alis akong tapad. Matod pa sa maong babae. Gisaba ko niya ang iyang anak na lalaki nga murag pare-parehurag edad nako. Para ako'y palingkur o gisabak niya ang iyang anak na lalaki para ako'y palingkuron, Papa Joe. Asam di kaday, pangutana pa sa mong babae. Gisultin akong pangahan sa pikas lungsod nga kung atuan kay tuang akong papa og ningon siya nga kay ilado siya sa akong papa. Kay ilado daw, unya parehor sila og lungsod. Salamat kayo, ma'am, sa inyong tabang nako. Wa na nung ko katarong o wa na nung katarong lingkod imong anak. Matod ko pa nga to niya. Way sa payan, tawagan lang ko og nay Mela. Unya, kaning akong anak, mao si Gary. Pila ka minutos ang nilabay ni Hunong ang bus nga among gisakyan unya nang naog ming tulo, si Nay Mela o Gary. Dali day, Nika. Ihatod ka na mo sa balay si mong papa. Ug mo to Papa Joe. Layo-layo na jud mi og nalaktan hangtod nga naabot mi sa kadakong balay nga dunay kural nga bakal. Sa gawas palang daan, makita na gyud nako nga maayo pagkabutang gyud di ay ang akong amahan. Unya Nika, ika nalay bahala nga adto dito kay manlakaw na sa minigari. Matod pa sa maginahan, Papa Joe, unya nang lakaw sila. Nagbarog ko sa gawas sa gate sa mong balay ug wa masayod unsa ako pagtuktok nga layo man ang pultahan. Madungog kaha ko sa suod ko musampit ko sa akong amahan. Mo kanay naa sa kong nahuna niya tong higayuna. Nagtindog ko sa gawas sa gate, Papa Joe, diyang nakuyawan kong taman kay duha ka buok nga dagko kayong iro ang nihasmag sa gate. Napaatras ko kay saan na lang ug makabuhi ang maong iro.
maihaw gyud ko sa kadako sa ilahang baba. Pero dihay ni gawas nga babae. Nga idaran na, unya giabog niya ang iro, unya nakita siya nako og nangutana kung sa akong tuyo. Ako di ay si Nika. Tubag ko pa, dayong pangutana kung mao ba to'y balay sa akong papa. Unsa? Papa ni mo si Sir? Nakunatan pa ko sa tubag sa mong babae kay katabang lang di ay siya dito. Matud pa niya nga wala pa ang ilahang amo. Mayo naman ang katabang pero syempre di gyud siya basta-basta mutuod ayon. Iya akong giingnan nga pabalikon lang ugma kay gabi pa kuno mo balik ang iyahang amo. Pero wa ko nilakaw kay wa man pud ko'y kadtuan. Ako siyang giingnan nga magpaabot lang ko sa gawas hangtod nga maabot ang akong papa. Sumato Papa Joe, nakatuk-ong ko sa gawas sa gate nga purting gutuma. Gutom na kay ko kay wa ko'y paniudto niya hapit na mo gabi wa pagyukoy kaon. Pagkakita na ako nga nigawas ug balik ang katabang akong giingnan nga gutom na kay ko. Ma'am, pwede ko mangayo og tubig? Bisan ka na lang nasa kabo sa inyong garden o? Matod ko pa. Kay nakita man kog kabo para sa bubo sa tanom nila. Kaluoy pa din taon ni mo tubig mo na sa ulanday. Sige paabot niya ha kay magkuha ko mainom nga tubig sa suod. Matod pa niya unya isuod sa balay ug paggawas niya nagdala na siya pagkaon nga gisuod og sulanan sa basiyo sa ice cream unya napoy tubig nga gisuod sa botilya. Iyang gihatag nako ang pagkaon ug tubig. Wa na ko nagdugay akong gilamon-lamon og kaon kay purti na ginoong gutuma. Unya pagkahuman nako kaon tungod siguro sa kabusog nakatug ko Papa Joe. Wa na ko masayod unsa ko kadugay nga nakatug nga naghigda sa yuta. Sunod ako nabantayan mo ang silaw kayo nga suga sa sakyanan nga gustong musud sa balay. Tali ko nga nibangon o pagkita na ko sa lalaki nga ninaw sa sakyanan, ako din gitagbo pero wa ko moduol. Ang katabang mo inisulti sa tao. Sir, kanang bata aba, nagpaabot nimo, imo kuno na siyang anak. Napalingi og kalit ang tao sa ko ang gitindugan sa kilid sa gate. Wala na po ko nagtumpik-tumpik pa. Nidali-dali kong ingon niya nga, ako ang imong anak. Dayon gisulti na ako akong full name sa akong nanay Sita. Ikaw si Nika? Pangutahan na pa niya na ako. Nitando dayon ko, gisultian ako siya nga gigukod kog latigo sa kabayo ni nanay mo nga nidagan ko paingon niya. Nagyaw-yaw kong amahan nga dunggan nako og ningon nga wa paghihapon ko numuusab ang batasan ni nanay Sita. Gidul ko sa kong amahan og ningon nga nagsunod na nako akong asawa. Pila ka minutos gikan karon. Mabot na pud siya. Mo nga di mahimo nga magdugay ka dinhi sa mua. Nalukmay gyud ko sa akong nadungog gikan sa baba sa akong amahan. Hapit na tong gabi pero gusto niya ko nga papawaon kay mahadlok siya nga maabtan siyang asawa. Mayo na lang kay nitingog ang katabang. Sir, adto na lang Nika sa akong kwarto, akong taguan. Ugma na siya palakta kay gabi naman taon. Uy, talagita biya ni delikado og maglakaw-lakaw sa karsada niya gabi nang dako. Gidala ko sa tiguang babae siyang kwarto nga maoy nasa may likod nga bahin silang balay. Iya kong gipakatug, unya pagkaugma sa sayo, iya kong gipukaw para palako na. Papulion ako no kanika, dahil kwarta nga gipahatag ni Sir nimo Ingon siya nga kung makinahanglan kag kwarta, parion ka lang pero ako imong pangitaon ha. Di ka pwede magpaila sa mga tao diri labi na nga sa ihang asawa. Ingon ana lang ang pangitabo. Hinuon ako ma-expect yun nga hangpon ko sa kong amahan kay kato pa masami nagkita. By the way, di ay Papa Joe, akong papa kay in love gyud siya sa politika. Involved siya sa politika. Noon siya sa ilahang lugar o kwartahan ang iyang asawa. Mo nga nasabtan na pud nako siya. Okay na kayo ko kay pwede na kuno ko nga muadto sa ilahang nga katabang kung magkinahanglan ko kwarta. Ngit-ngit pa diyan igawas ko silang balay o gihatod ko sa tiguang silang katabang o sa ilang katabang sa gawas unya. Naglakaw ko nga naginusara nga nagsubay gyud sa karsada para magpaabot sa bus balik sa among lungsod. Samtang di ako sa bus, nagununa nakudaan unsaon ako o unsaon ko pagbunal sa kong nanay Sita. 12 years old running 13 ako ato. Pero bunalan gyapon ko. Gawas sa sakit, mauwaw na kay ko labi na tan-awon ko sa mga silingan nga gipatay-patay na ko bunal sa kong kagalingong inahan. Usa ka desisyon nga ako nahununaan. Di na kumuli sa mua. Hinoon niya ko sa balay nila Ninoy Abel. Kundin na dito ni Tipon ug puyo sa ilaha ang akong Papa Romeo.
Nakuratan ang tibok pamilya nila ni Noy Abel pagkaibaw nila nga gusto ko nga mapuyo sa ilaha. Pero ang bagong kapuyo ni Papa Romeo, maupay niingon nga adto lang usa ko sa ilaha papuyon. Kaya pason raman kuno gihapon ko sa akong inahan. Pareho na mo, pobre ang ilang pamilya. Pero mga maayo kay sila og batasan, Papa Joe. Nagtahod kog lolo ug lola nila, unya mamaani na ang akong tawag sa kapuyo ni Papa Romeo. Ang anak ni Mama Ani nga sila si Lily, dunay diferensya sa pangunahuna o sa pangutok. Mas maguwang na kog pila ka tuig pero iya kong tawagon og ate. Makalawas naman po basta makapanawag siya sa akong pangalan og ate. Ka short ate for or ate ka short for ate Nika. Tungod nako nakakita og igsuon si Lily og kaduwa na pud. Kay bisan og di nako magduwa kay dalaga nako pero kinahanglan nga mosabay ko sa pangutok ni Lily. Para na pud makaingon ang ilahang tibok pamilya nga dili ko pabigat sa ilaha. Pagkaibalo sa kong inahan nga si Nanay Sita nga nako puyo sa ilahan ni Mama Ani, nisong din kini og nang hagis dito. Andam naman gyud unta ko nga mukuyog niya kung iya pa kong gikuha pero kay bawo na ba kung siya yung gipanulti. Kay inyo man ang gikuha si Nika nako. Bayri ko ninyo. Di ko na siya ihatag ninyo nga libre ha. Ingon ana nga klase ang akong inahan, Papa Joe. Imbis kuhaon ko gipangyuan naman noon og kwarta ang pamilya nga nagkup-kup nako. Si Lolo Abel ang nikanawag sa balayo gitagahan siya og 150 pesos. Moro gyud ni ang kwarta nako karon sita uy. Halin sa kong uling, di o dawata na o. Matod pa taon sa tiguang, Papa Joe. Nakatugid ang akong mga luha nga kaugalingon akong inahan walay paghigugman ako. Mas maayo pa ang laing mga tao. Pagkadawat gyud ni Nanay Sita sa 150 pesos na hilom og nilakaw pero mao lagi papahuwayon lamig pila ka adlaw unya mo balik na pod para mangayo og kwarta. Mao nga nakadesisyon si Papa Romeo nga mobali na og puyo sa laing lungsod, layo-layo na sa among lungsod. Nakibaw si Nanay Sita og asa mi ni balhin pero wa na siya ni apas kay gikapoy na siguro. Mao na katong sinugdanan nga nagpuyo mi nga malinawon o nagpuyo mi nga malinawon isip usa ka pamilya, si Mama Ani og Papa Romeo. Nagtinabangay sa paguma, pagpanguling, pangahoy ug uban pa. Mao kanilang pangita. Samtang ako mao'y nagbantay kang Lily. Nag-eskwela na ko niya to sa high school. Si Lily kay maglaroy-laroy bisan og asa ra maabot mao nga akong dadon sa eskwelahan. Palingkuro lang ako siya sa likod nga bahin sa mong classroom ug hilom raman po dinon kay siya. Pero abi ninyo kung kinsa toy naay problema sa pangutok mao'y hilom. Ang akong mga classmate nga mga lalaki ilang bugal-bugalan si Lily kay magtuo man ang laway taon niini. Magtibo-tibo ang baba unya magtuto ang laway. Diyo sa kausa nga wa ko makabantay nga nigawas diay si Lily sa among room ug mao akong gipangita ug hain na. Mao lang ko nakit-an sa likod sa among school building nga gialirungan si Lily sa mga estudyanteng lalaki unya gisungog og taman. Nagyaw-yaw si Lily pero di masabot ang istorya niini. Pero ako mismo kay baw ko nga nasuko na siya. Gipunit o nipunit bitaw og bato si Lily o gihanan og labay ang mga nag-alirong niya nga mga lalaki nag-iyahay lagi og panagan. So kaniya to wa na nako dada si Lily sa eskwelahan. Nami silingan nga tiguang nga byuda mo'y akong suhulan aron ibili nako si Lily sa ilaha. Magatagan man ang akong papa katong politician sa ilahang lungsod. Gituman man sa niya yung sama o yung saad nga kumuadto ko sa ilang katabang doon ako ituyo tagaan ko niya. Mo nga na ako'y gamayng kwarta, Papa Joe. Pero si Lily laagan kayo bisan og asa ra mabot. Mawarag kalit sa akong gibinlan niya. Magkabuang na po ko pangita niya inigabot nako gikan sa eskwelahan. Ang usa sa pinakasakit nga adlaw niya tong mulayo nako sa pamilya nga di na ako kadugo pero mo'y nagpakitag pagmahal nako sa tinuray. Sila si Mama Ani ug Papa Romeo ug si Lily. Ni-graduate na mo high school unya mulargan ako syudad para ato na mo eskwela ug college. Ang akong amahan nga politician gihapon ang nigasto nako sa akong pag-eskwela ug tanang panginahanglan. Hinatagan ko kwarta niya pero di ko makita niya. Kaya di man siya magpakita nako. Pero okay lang. Ang importante nga nagsuporta siya nako financially. Ako gyud ang nabalaka nga mabiyaan nako si Lily.
Akong tugon sa mga silingan nga byuda nga bantayan gyud si Lily. Pero kay tiguang na pud kini dili na gani makibaw nga nawa na sa diay si Lily. Tuwa ako sa syudad nag-eskwela sa akong kurso sa college mo'y akong pirmi na balitaan nga si Lily wala na matagad kay palaboy-laboy na lang bisan og asa. Hangtod nga usa ka adlaw niya na mo nalay ako nabalitaan nga ni mabdo si Lily. Kay gihilabtan so sa kaulitaw nga guwang. Graduating na ko niadto sa kurso nga akong gikuha og busy na kay ko niadto sa mga dapat kumplituhon para makagraduate. Pero ang balita gikan sa probinsya dili na ko pwede nga ibaliwala mao nga nipauli kog kadali sa probinsya. Pero nga akong naabtan nagtipo na si Lily o Goryo. Unsa guning hitabo ang mamaani Papa Romeo nga namang intawon niya inyong gitugutan si Lily uy nga wa man nay buot nahug man itaw nagilawg ninyo ngadto kang Goryo. Tanama pa kuhaon na to si Lily matod ko pa. Ako pa ang nangisog niya itong higayuna Papa Joe pero sila si Mama Ani o Papa Romeo igor yun nagduko nga way plano nga kuhaon si Lily. Dili po na ko sila mabasol kay pareho sila nga mga inosente. Parehong ipangkapoy sa trabaho nila sa bukid. Nakita gyud nako ang duha nako sa akong duha ka mga mata nga ni give up na gyud sila si Mama o Papa nga to kang Lily. Og ida lang gitugyan kang Goryo. Which is para nako dakong sayop kay baw ko nga dili gugma ang gibati ni Goryo kang Lily. Kung dili biga-biga lang sa iyang katiguangon nga makatilaw lang gyapon o makalapa lang gyapon sa karniro. Bahala na guway buot ang karniro Papa Joe. Kay iya raman sa gihimong parausan. Walay nahimo akong pagpangugat kay di man gyud litihimong kadugo nako si Lily og dili pod ko makabuot si Papa Romeo kay di man pod niya anak si Lily. Nibalik og syudad og gidawat na lang ang tanan og ni-focus ko sa akong final exam ug tuod man nakahuman ko sa akong kurso Papa Joe. Nakatrabaho ko sa kumpanya og dito na ko nakaila ang akong nahimong bana. Gamay ra gyud kayo ang kalibutan kay wa ko magdahom nga magkuros pagbalik ang among landas ni Gary. Nakinomdom pa mamo niya itong gigukod ko ni Nanay Sita og latigo sa kabayo o niya nidagan ko og nisakay kong bus paingon sa Pikas Lungsod para moadto sa tinuod na kong amahan. Well, sila si Naimela o Gary ang akong kasakay sa bus niadto. Sila naghatod nako sa balay sa akong amahan. Kauban mi sa trabaho si Gary nga nagka-develop pa siguro. Nakatadhana na gyud siguro mi sa sugusa. Kaya kisa may magtuo nga magkita pa may pagbalik, human sa pila ka tuig nga nilabay. Fast forward Papa Joe nagpakasal mi si Gary unya okay ra gyud ang among pagpuyo. Malipayon ako sa akong married life. Ang akong Nanay Sita bisag wa ko niya gipangga pero bisitaon gyapon nako siya para hatagan og mga groceries. Pero lahi ra gyud kung ang tao nga nagpakita ng pagmahal nimo kay mas mudugay ko sa probinsya nila ni Mama Ani. Yes. Tinuod nga di na ako sila kadugo, bisan usa nila, di na ko igunsa. Pero ila kong gipangga bitaw in return nga dito ko sa ilahang balay magstay. Og usa sa akong tumong nga nung magulian ko sa probinsya nila ni Mama Ani ug Papa Romeo tungod kay akong gimonitor ang kahimtang ni Lily. Doon ako nadunggan sa mga balita dito nga gidapatan ko ni Goryo si Lily. Pakibaw na ako rin giadto sa ilahang payag ug dito ako naabtan si Lily nga nagtabyog sa duyan, siyang anak nga si Annabel. Sa pagpanlabay sa panahon nakitaan ako improvements ang kahimtang ni Lily. Yes, tinuod nga wag gyapon siya sa normal nga pangisip. Maglisod gyapon siya og litok og mga words, mga pulong, wa siya tambal nga inom, pero ako namatikdan nga nagka-normal lang iyang panglihok-lihok. Imagine makamao na siya motiman siyang anak. Makamao na po siya muandam sa ilang pagkaon. Mga ingon ana nga mga butang nga ginagmay pero mabuhat na niya Papa Joe. Lily, usa ning balita nga ako nadunggan nga gidapatan kuno ka ni Goryo. Pangutan ako pa niya. Niya itong higayuna nga wa si Goryo kay tuwa ko no sa ilahang uma. Wala ni tubag si Lily og sige nagtabyog sa duyan. Akong gi-check ang iyang mga bukton og dito ko nakit-an ang dakong bunog. Hubog Goryo, way kaon. Pautalutal pa nga tubag ni Lily. Nidali ko pangutana sa pinakaduol nilang silingan. Ang bata nga apo silang silingan mo nitugan nako nga kulatado na kuno si Lily kay sigig kahubog si Goryo.
Nibalik na pugod dayon silang payag o kung gipaabot si Guryo nga moabot kay plano na kong awayon gyud nako bisan og tiguang pa siya. Pero gabiin lang why Guryo nga niabot. Tanalili mamuli ta sa ato. Matod ko pa. Dungan sa pag-aksyon ako kugos sa bata nga si Annabel diya sa duyan. Pero nihilak si Lily kay ayaw ko no. Matod pa niya, ayaw. Dayon lingkod sa daplin kay di gyud siya mohawa. Di gyud niya biyaan si Guryo. Usa may mo nakita ng Guryo oy nga di man kaniya pinangga kay ug mahal pa kaniya dili kanya pasakitan. Kibaw ba kisi tinud nagpangga ni mo Lily? Ako, si Mama Ani ug si Papa Romeo. Pinangga ka namo pero kanong diri man gyud kang Guryo nga gigamit ra man ka anak niya. Mura jud ko nga saba og normal og pangutok Papa Joe. Pero useless ang akong papangugat kay lahi og interpretation si Lily. Wa ko nahimo, ako siyang gibiyaan og napod baya ko'y anak ug bana nga nagpaabot nako. Niuli ko sa amua pero pagkabuntag ako na pud siyang gibalikan. Moyo ko naabdan si Lily nga nagtukong silang hagdanan, silang payag, nagatubang sa buak nga plato, nga mga buaksad nga baso ug mga nagkub nga kaldero. Ug ang ubang gamit nagkatag na sa ilang nataran. Kibaw na kong sinitabo. Kinsa pa may lain ng hagis, gawas kang Guryo. Asas Guryo, iso ko pang pangutana ni Lily. Wakin ni tubag. Wagan ni mo tanaw nako padayon na siyang duko. Gamay ray lang payag. Nakita rin ako si Guryo nga naghigda ubos sa duyan ni Annabel. Hoy Guryo, mata diha. Syagit ko pa nga to niya. Nibalik ko sugbangon pagkadungog niya sa kong syagit. Ako na ning dadon si Lily ug Annabel sa amo ha. Kay imo ram din ning gihimong punching bag diri. Nga kay baw magkagusay pangutok ani. Pagsugod biya ninyo kay baw biya kag unsa ni siya. Karon nga nihupas kunuhay imong gugma. Ay ko gilara Guryo ha. Dili nagugmay mong gibati kang Lily. Nahigam ka. Kay wa kay laing natilawan. Nabastos ng gyud ko niya tungod sa akong kasuko. Murag nawa na ko sa akong pinag-aralan. Siyempre kisam say malipay Papa Joe. Isog na kay ko. Wa nakapugong si Guryo diyang akong gipunit ang bata sa duyan dayon gibitad nako ang kamot ni Lily pauli sa mua. Nadalag yun ako ang maginahan sa balay. Adlaw kato nga Domingo ug inig kaugma Lunes nating trabaho na pud. Kinahanglan nami mamalik sa syudad kay naa among pangitang duha ni gari didto. Naog syudad siyog monitor sa probinsya silang kahimtang nalipay ko nga naapagyapon si Lily ug Annabel sa balay. Pero paglabay sa duha ka semana ni balik si Lily sa ilang payag ni Guryo kay nagpakiluoy si Guryo kang Mama Ani nga pabalikon si Lily ug Annabel kay sa ilaha kay lagi di na niya usbo nang gibuhat. Ug tuod man ni balik si Lily o sa ilahang Guryo ug nagpuyo sila nga malinawon sud na pud sa pila ka adlaw kay usa ka kadlawon diyan nanuktok sa balay nila ni Mama Ani. Ang bata nga silingan nila ni Guryo nagpaybaw nga nagkarambulan na sa kuno sa ilahang payag. Kusog pag yung kayong uwan niya to naglain ng panahon dungan sa bati kay nga naitabo pag-abot nila sa payag ni Guryo og Lily. Ang bata nga si Annabel nasa sawg na naghigda pero nagsighilak kay lagi ang sakit sa bata. Di makabarog bisan og tulo na katuig. Walay umoy. Di gani makaubo or ubo og makakamang. Naputol ang duyan ug wa sila masayod kung giputol ba ni Guryo kay ang pisi na may inagian sa kutsilyo. Si Lily nagluko sa daplin og di may tsura ang tibok lawas sa kadaghang bunog. Nagtuo sila nga patay na si Lily kay wa naman mulihok. Pero may na lang kini ginhawa pa in taon mo nga ginali nagdala sa ospital ang inahan og anak. Ang bata nga si Annabel okay ra pero si Lily na confine gyud kay naa siya bone dislocation. Purti kadaghan og bunog ang duha ka mata na himong panda kay na black eye naman Papa Joe. Giayog yung kulata sa lampingasan nga si Guryo. Speaking of Guryo niya ito mga ngayon na wa na ikita ni sibat ug way nasayod ug asa siya napunta. Ako niya to, bisag na ako'y trabaho ni absent ko para mapauli sa probinsya ug matabangan dayon ang akong ilang igsuon nga si Lily. Gusto na ko nga ma-rescue siya sa kalbaryo nga iyang naimutangan. So apang niya itong ospital ni una usa kong DSWD ug nagpa-assist ko kung si angay buhaton. Na may record si Lily sa DSWD kay kapila naman siya na report sa pagdagmal ni Guryo ngadto kaniya. Ang among barangay captain nag-issue ng barangay protection order para di na makaduol si Guryo kang Lily ug kang Annabel kung galing mo balik kini sa lugar. Ang kahimtang ni Lily akong gi-open sa mo ang religious group dinhi sa Sugbo ug daghan na naluoy siyang kahimtang.
Dagan na nihatag og tabang. Dunay usa ka negosyante nga niako jud og gasto nga iyang ipa-check up og espesyalista ang kahimtang ni Annabel. Ug tuod man, hantod karon padayon pa ang treatment ni Annabel sa iyang sakit. Samtang sa laing bahin, wa na gyud napakita si Guryo. Kung pangutanon ako si Lily about kang Guryo, gimingaw ba siya? Mudayon man siya og lingo-lingo. Kumuli si Guryo, mubalik pa kaniya. Pangutan ako pa. Dili na, ate ka, dili. Muna'y pirmin tubag niya nako. Di na daw siya mubalik kang Guryo. By the way, ang ate ka nga tawag ni Lily nako stands for Ate Nika. As of now, okay ra pagpuyo ni Lily ug Annabel sa probinsya. Samtang sa laing bahin, si Mama Annie, wala nagtrabaho silang uma. Kaluoy sa Ginoo, daghan ang grasya nga niabot nila. Daghan ni tabang og di na gyud sila mawad og bugas kay naa may monthly nga makatagan nila. Dako na kay grasya Papa Joe. Daghan gyud kayo ni tabang nila mao nga makaingon ko nga daghan paghihapon ang mga malumo og kasing-kasing. Okay na sila si Mama. Og sige gihapon og kanta. Labi na og magpatuog siya siyang apo nga si Annabel. Daghang kayong salamat Papa Joe sa paghatag nimong oras nga mabasa ang istorya sa kaagi sa mga tao nga di nako igunsa. Pero mo'y naghatag na ako pakigugma o ginaot pa nga dunay nakakuha o patulunan ang ato mga kaigsunan sa akong istorya nga namina o nagtanaw sa imuhang YouTube channel. Mabuhay ka o kini ang imong magtatampo, Nika. And by the way, sa ato mga kaigsunan nga wa pa makasubay gyud sa istorya ni Annie, pwede na ninyo i-backtrack para mapaminaw ninyo pagbalik. As promised, sa di pa ta mo move on, di pa ta mo close, ako sa din i-shoutout ang ato ang mga palaran nga ma-shoutout karon sa tong video. And again, kung gusto sa mo nga ma-shoutout later on, sa sunod na tong video, i-comment lang ninyo ang complete nyo nga o guman pa nga mga ipa-shoutout ninyo. So as of now, ako sa i-shoutout sila si Cristel Tagsip, and April May mainit diya sa Aluginsan, Cebu, si Proc Eleanor diya sa San Isidro, Leyte, si Maribel Repuela, Sharon Ann Perez diya sa Hong Kong, Leho, Rhoda Bukay, si Putig Tiil Block, Ira Ortega, Marian Taculod, Claudine Libay, Chilito Lipat diya sa Pusok Lapu-Lapu. Basta nga ni nga isuot na ninyo daan ang inyong name, dali ra kay na akong mabasa na kaya ako naman i-transfer, copy-paste naman na ako. Si John Rolf Espanyol, yan, shoutout sa ni Uncle Norja, Mildred Baring diya sa Leyte, diya sa Argao, Cebu, si John Mark Alconera. Daghang salamat sa pagsuporta o pag-subscribe. Jonathan Matter, Michael Albor, Miriam Arnejo diya sa Bohol, Ronald Golis diya sa Caloocan City, Manila. Kaya na-enjoy sila diyang nabasa Tagalog na storya. Pwede gyapon mo send, no? Basahon to na, huwag tayo pili. Pero mo lagi na, minus mo makauyunog ka ng Tagalog yan naanad sa Bisaya. Jennifer Cardenas, and lastly, ni Renz Taburada diya sa Tuburan. O sa tanan na itong mga kiksunan nga nagtanaw na to all over the world, daghang salamat sa inyo ang pagsuporta sa to ang YouTube channel. Ang Dear Papa Joe Stories. Mabuhay kamong tanan o God bless you. Mga istorya sa kinabuhi sa atong mga kaigsuonan nga naghatag og inspirasyon, leksyon ug gugma diri lang sa Dear Papa Joe Story.